Hello mga kaigsoon, na ako karon diri sa ilalom sa Kawayanan. Dunay 200 ka metros gikan sa Barangay Road sa among Ipuya. So sa unang panahon nagunahon ako nga laay laay og mingaw kining mao nga dapit. Apan karon nahinuktokan ako nga insakto ang akong amahan. Labi na sa nagsingabot na nga mga gubat, no? Pero di tangay malisang tungod kay panagna na balang sa balang kasulatan. Doon nagingon sa bisikulo akong ihatag din eh. Ang langit o nga yuta mahanaw apan ang yang pulong dagid mahanaw. Nagunahon na ang uban nga ma-dissolve ang kalibutan o yuta. Dili mga igsoon. Ang tinuod nga translasyon na pass away sa English, sa Tagalog lilipas, sa Cebuano mulabay. Tungod kay ang pulong kalibutan naghulagway ka na sa tawhanon og dautan nga kahimtang. So mao kanay katumanan aron dili makontradik ang mga saad sa Ginoo sama panangalit sa Salmo 2:6-12 kung basahon nimo na diha. Gitagna na nga ang atong Ginoong Hesus mo'y hari sa Sion og panulundon niya ang kayutaan. Ihatag sa Dios kaniya ang tanang kanasuran kung imong basahon ng pinadayag tanawa ang pinadayag. So ang saktong pagsabot mga kaigsunan nga dili ma-dissolve ning yuta, i-restore lang sa Ginoo. So inigbalik niya sikan kaming munay atangan nato, munay pangandaman nato. Moghari siya og usa ka libo ka tuig. Geographical reign of Christ. Itawag siya millennial. So ang pinakasentro gyud niyang headquarter o trono mao gayud ang sayon mga kaigsunan. Gisulti man gina sa balang kasulatan nga maghari sa Lucas 1:33, maghari siya sa balay ni Jacob ug ang iyang gingharian walay pagkatapos. Ayaw mo to ang gingharian tuwa sa Roma, tuwa sa Korea, nas Pilipinas. So karon inigbalik gyud sa Ginoo. Iyahan ng harian gyud ang panulundon niya mga kaigsunan sumala sa gitagna kani nga verse. So sa dihang molingkod lagi siyang trono usa ka libo ka tuig ang iyang pag-ari uban sa hustisya ug kaangayan. So muna ang ngayon natong pangandaman na bulahan ang mga matarong kay sila makapanunod sa yuta. Tungod kay inighuman sa millennial reign of Christ, iya man ang intrigo ang gingharian ngadto siyang amahan. Human niya mailalom sa tanan, sa mailalom sa iyang pagbulutan ang tanan, iya naman ning intrigo sa amahan. So ipakunsad na dayon sa Dios ang bagong langit ug bagong yuta. O ang gingharian day sa Dios dunay duha ka bahin. Upper part maong langit ug ang yuta lower part. Okay? Salamat nga nakapaambit ko ninyo sa maayong mga pagtulunan. God bless you.